graduating student ko sa criminology. Pero tungod kay mag-istorya na kong kahoy. Jimilina, mo gani, katangkungan sa mong balay. Mag-istorya ko ako usa nga duulon ko sa mama. Ngano mga nga nag-istorya mga gaway tao ko na. Di kong tuong nga nabuha ko nga naman. Kada adlaw, sakto ko kay vitamins, gatas, buntag o gabi. Pero ako nang i-share ninyo kay ano man. Gusto na ko dalhon ng mensahe sa paglaom nga bisag unsa na ka gautan sa itong ginuhatan na ipaglaom sa Amen. Amen. Usahay, kasi natiyon pa sa Ginoo sakit na pangitabo para maduol kaniya. Sa panahon nga ruhay, hayangay ta, makalimutan ka sa Ginoo. Yes, ingana ko. Wala akong nakantayan, exon once, nasangipit, ito sa Ginoo nga sinsiro atong kasing-kasing. Nga dili dito bakbak lang atong istorya atong kasing-kasing ang maging sulpi sa Ginoo. Pag mata na ko, maungas ko sabihin na ko, una na kong nakantayan, listen carefully. Ako ang unda sa online na basa kayo. Ilang kong gabi. Dati nga ko kay perting gaana nga perting na miniya, yung paminaw, pamati, sa kasing-kasing nga na ay makuluha, way undang. And then sa mo, akong kuya sa church nga ang drummer mo, nagpatukar o worship song. Kaya ba magunsa ka na? God will make a way. Kana, there seems to be no way. Pero muna, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. Tingnan na ang Ginoo mangitag panig sa mo nagikumot ang dugan. So it takes 30 minutes nga na-realize ko kinsa mo gani. Ngano man yung nasinati kang nganong hilak man ko, nasalbahis mo kay ko. Tigaaki ko kasing-kasing, mga tao pahilako nga muna ako di ko. Ginikanan ako, buluhod na ko, papa, mama. Pero ako dili ko ingani nga ni. Unsa man ning pwersahan nga nakapahilak na ko. At titinga ko samtang nagsige tukar ang kanta. Wala ko nagsige murag na ay nagstorya ako ba God will make a way. Nagtaan di ka pagi mong kinabuhi ngit kayo nga mahayag na. Di-judge mga sa mga tao pero nakakay paglaong ako. Mausap may mga igala pero ako Diyos sa gugma. Ingana bitaw, mo to mga it takes 30 minutes or 30 minutes kapit. Minao ko sa dalan. Yung mami kay sige man ko katati kay mga agis mo ko. Nagpangin siya. Ang ina nga mi. Undang ako eskwela kay mga yagad ko sa Ginoo. Abi may ekstra ko mami hapit na bubong sa pagkalunok niya sa oras nga Ginoo. Nanong na ay Ginoo? Milagro. So, klaro ya kay graduating ka, hindi ko pa kayo utang kaya nga nyung adik-adik na anak nagpo si Ginoo ng Bintana. Dako pa kayo utang yung mga anak akong gibati may nga dili ko para tulis para lagad ko sa Ginoo. Huwag tingong-tingong ko namin na exo. Grabe yung sultian ko mo 2024 naman karon no may nagbayan ng January sukad atong adlaw way back 2012 until this time na nagbarugos ng ubangan shampoo, sigarilyo, inong, gabayan, buntis, mga iso kanaglan drugdy, bulgasil, marijuana, sira barnis, aso sa katol nga labinda, dapon ko na sa una gasolina, tanan nga mga pinadili na wagtang wako ni Hagi Grihab, natinga sila kay kamaon na kumusturya, natinga sila kay kasabot na ko naay paglaom sa Ginoo. Amen. Mao na nga ingani ko, mao ni nga rason nga naa ako diri. Kay gusto na ko ihatod ninyo ang mensahe sa paglaom nga bisag gugman mo namo sa sulod pero wa gid mo may sige na blessed carefully. Mao ni si Lord. Si Jesus Christ ningaris kalibutan para sa mga sala. Wala na nagsigluho na nagsimbahan pero ginado batasan. Wala na mga hipokrito nga tigpakalinon. Kita ang rason ang hinungdan nga nagpalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabatong ta kaluwasan. Sa una gud mga igsoon tanawa magsulo ko hadto na ko suyok ang Ginoo. Nagtanaw ba kada Lord? Di manuyok ta. Anaon ako dapat gipatay na ko. And abi ng mga igsoon akong mami namatay na before siya namatay na testimony siya sa atong congregation ingon siya. Hilak siya. Abi ninyo mga higala, mga igsoon. Usa ka baril ng luha di paigo o ginilak na ko ni bataan. Kay padlungon kay gusto ko nga duol sa Ginoo. Pagkaroon mo ako nagmahay. Kay nag-ingon man ang salmo igsoon kinsa katong pugas ug luha mo anyo kalipay. So maybe this time siguro makaingon ko nga naamo sa mga luha siguro. Pero kung kana yung luha yung nang sandig sa Ginoo himo na mabungon kalipay. Ang uban moingon man ang mga marites sa palibot. Pastor, nagwaliwali ka sa mga niriso. Normal na nga mo doon sa Ginoo kay Riso pero di ko mo na dagkakang ng gawas ani. Pero nga nahimong butan yun. Amen. Pero sa Ginoo di bisan unsa ka kadahi kanyit-nyit kalisod sa tubig bulit ng lautan na ay paglaon. Amen. Amen. Nagata mong verse zone. Okay mo? Okay ra. Matthew 11:28 na ingon si Kristo. Doon kamong tanan, kamong kapuyan. Nag-struggle na kung sama yung struggle karon. Kung sama yung kamong aton karon igipasan next is ang last line.
ay papahulayon. Amen. Jadi muduol sa Ginoo nga atong kasing-kasing. Lahi man mo nang muduol na nababa ra kutob Ginoo. Lahi na nang muduol ka kay kasing-kasing mo lang ikaw nag-Israel Lord. Kapoy na tayo. Amen. Amen. Lord, perting kapoy na gikapoy na ko ani tabangi ko. Ana yung masinati ang comfort ni Lord. Kaingon ka na kay kasiguraduhan sa kasiguraduhan ni Kristo. Wa kay kalukan sa naa. Kaya naman, ang Ginoo sa maoy. Kaning rehas kaning silda dili ni makapugong sa plano sa Ginoo. Dili mo pasabot kay hindi kasuot na tapos ninyo ang plano sa Ginoo mula pos. Makita ko kung may tapo ang plano sa Ginoo. Basta ginudanay lang kamuduoy. Amen. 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 Ako kay bawo sa inyong struggle karon o kay bawo sa inyong ipaskan. Kitaan ang tanan sa Ginoo. Amen. Amen. Kitaan ang tanan sa Ginoo. Bato pa sa tulong sa Mateo 11:28 na diba no? Duol. Ingon si Jesus mismo. Duol kamo tanan. Duol kamo tanan ko. Kamong ikapuya na sa kinabuhi. Next is papahulayon. Papahulayon ta kung sa may mga gapos sa away ng igsoon. Papahulayon ta. Naikagawasan. Daghan mga igsoon ingon nga sila gipangbabaan sa prisuan. Pero tingod mao na igsoon. Daghan nas gawas ron ginapos. Pero sila kibaw nga daghan nasa sulod ta ron naikagawasan. Kinagis. Kung ulat sila kibaw na naikagawasan nga nasa sulod. Pero hindi nila na-encounter ang gahong sa Ginoo. Na sila sa sulod pero na sila ikagawasan. Kaya makinaunsa, sigurado man sila. Amen? So, mao na isuon nga usa ka pagdasig na kung yung tanan nga naay paglaong gyud. Amen? Siguro ang ubang mga tao ingon nga labi na uban naay pa ibang gawasan dire. Uban siguro magawas na. Na dito na kaligayan yung mga brad. Moingon nga magawas ko ingon ko ni expulbing gabaan o ano. Tao na mo rin man eh. Ang tao ug ang Ginoo lahi ug pananaw. Amen. Amen. Lahi ug ang tao man ang tao. Ang gugma sa tao is kondisyonal. So na pastor. Gugma sa tao basta maayo sila. Masipir ka mo ay kondisyon pero si Lord bisag unsa. Kadautan wa na usab ang iyang pagkagugma kay unsa kadagko sa inyong nabungat nga sala. Butang ka nagsala no. Dili na katumpong sa kadagko sa gugma sa Ginoo para nato igsoon. Amen. So mao na mga igsoon nga Hallelujah ta. Amen. Kung punta sa Ginoo nga igsoon na paglao mao ni man ni tanan nga mga unos na ginasahi nga panalangin mo di ba? There's always a rainbow after the rain. Normal nga siya. Sa karon kasakit pa na siya pero na purpose si Lord. Roma 8:28 ang tanang butang pangitabo na katuyuan ang Ginoo. Pwede hindi mahitabo mga brad, pwede mo magtago-tago. Pero gitugot ni sa Ginoo na siya plano. Walay gitugot sa Ginoo nga sayop siya. Perfecto man ang Ginoo. Amen. Pero gitugot ni sa Ginoo kay makaayo na to. Amen ba? Makaayo and maybe this time nga mo dire o wala sa mo dire wala di sa makita niya. Amen. Amen. So pwede ka magampo ninyo. Pwede nindot ka gusto mo pray niya. Hallelujah. Father God, this time Ginoo nagaduol kami sa imong balang presensya o sa kasing-kasing mo painungsanon Ginoo. Lord, imong nakita karon imong mga anak Ginoo. Ang ubang mga tao na usab man ang ilang pagtagad Ginoo kanila tungod sa ilang nahitabo o gihimo but Lord nasayod mi dili ka mausab Ginoo. Ikaw sa gihapon kagahapon karon hangtod sa kanturan ikaw ang Dios sa gugma. I pray Ginoo sa tanang mga inmates nga naa ning sulod nga selda Ginoo. Mamuhat ka Ginoo unsa may lang gibati karon Ginoo imong ipabati imong gapos Ginoo ang imong comforter God abangi sa ligunga Ginoo. I know I believe ang uban diri Ginoo samdan sakitan emotionally maybe ang uban ay mga tao nga gusto nilang makita pero wala sila riya but Lord God naaka nga dili mo biya na mo biya man ang tanan pa ikaw walay pag-usab walay pagluban ang imong gugma. So Lord I pray sa tanan nga naa diri Ginoo mamuhat ka sa ilang kinabuhi as long as nami pagtuo nga hingpit nga na kanimo ang milagro posible anytime may tabo ang milagro as long as mo tuo minimo. So Lord i-bless sila tanan sila brethren sino tanan nga naa diri Ginoo ilang mga pamilya Ginoo nga nabiyaan Ginoo. So Lord labi na yung mga asawa na yung mga anak Ginoo na yung mga gabi na yung panahon Ginoo nga manginanglan mangita sila sa ilang anak ilang pamilya ilang asawa but Lord wa di nila makitaan. So Lord I pray akiman na ilang pamilya sa gawas Ginoo magagamit kag mga tao Ginoo nga matagbo sila paginanglan aron makasurvive sila Ginoo. Lord I believe you are the great provider. Imo ba si mong tulong imo galing gipakaon ng mga langgam kani pa bang mga tao nga kamao mo daig nimo. So Lord I pray again tanang mga pamilya ani ang mga inmates nga nasa sulod Ginoo ampingi Ginoo
Nagbuang panginahanglan Ginoo o i-comfort usab sila Ginoo. Labi na nga makadungog usab sila mga sakit nga istorya Ginoo. Lord, i-comfort sila nga walain nilang paminawon ikaw. Kaya kanimo once naka-focus mi na ipaglaom, diha kanimo na ipaglaom taliwala sa unos. Ang tanang pagsulay mulurang ra Ginoo na ipaglaom kanunay basta mosalig lang ni umutuo kanimo. At sinaa sila ning sulod nga silda nga ipabati ang security, ipabati ang kasiguraduhan nga imo silang giampingan, nga imo silang gigugma Ginoo, nga wa ka na usab kanila Ginoo. Salamat Lord God, dalaygon ka sa walay katamson. Again, I pray for protection sa tanan nga naa diri Ginoo, comfort and healing kakaadlaw Lord God. Magtagamtaman nilang kagawasan Ginoo. I pray nga lahi na sila Ginoo, mugawas sila Ginoo, lahi na mugawas sila nga naay Ginoo tungod kay itagaan nimo sila kay gayunan. Yes, but this time Lord God, samtang naa sila ning sulod nga silda, I pray Ginoo, mangandoy sila nimo. Aduna sila ikauhaw sa imong presensya. Ikaw ilang pangitaon Ginoo, ikaw ilang istoryahon matang adlaw, imong pulong ilang pamalandungan Ginoo. Kay diha kanimo naay paglawang mga imposible Ginoo, mahimong posible as long as mutuo musalig ni kanimo. Lord, again, i-bless sila. Kukti sila Ginoo. Sapnaya sila Ginoo. Gaksa sila, i-comfort Ginoo. Panalangini sila Ginoo. Sibok sa ilang gitingnanglan. Unsa man ilang i-desire karon, tinguha silang kasing-kasing karon Ginoo. Di mi kakita apan ikaw walay matago nimo Lord God. So Lord, I pray i-grant Lord God in Jesus name. Mamuhat ka, muligo ka sa ilang sitwasyon karon. Amo kining ipangayo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong ugto mga igsoon. How